nakarat ko guys nga gisugod na puspura mi yung laing hospital imbes kay nalipay na ko kay nakauli na silang kanang buhol. Guys, medyo punta ni yung tanan gikan Miss Kwan guys. Merkado kay namalit ni kanang pagsagol na mo sa ice candy. Kaya sobra sa bukado nga mo ang gilamaw gabi ang mga mo ka ice candy. Yeah. Mano man ni nabilin sa mga 5 ka kilo kay among gilamaw jud isigan ko na magkanang kankaon gilami man siya kanang kankaonon ra ba. Kani nabilin na mo ni mo kan guys ice candy. Hindi ka mo ang gipalit na pangsagol sa ice candy. Dorin condensed white sugar Andiya darang kwan guys kapajas nga mong pinalit ko dia. Oh, hi guys. Good morning. Ani nga pakan karon lami man ni siya kanang kwan ba sila ano ka na suka. Hindi ka mo ang tundan. Dapat ko dagamang tundan. Mali mong pinalit na to sa kwan guys bukid. Dami mamalit na to kaya lang ka barato. Ang avocado nila 20 ang kilo samantalang diya sa merkado tag 70 ang kanang kuan kilo. Nagkaning kuan kaning kapajas 40 pesos niya ang kadako. Nakakadyo kaya sa merkado ni tag 40 maning kilo. Diyan na pa day pud mi kuan guys mais. Ya, mo na naman pud ni duha ka buok amang nagian. Kanya pud duha ka buok amang gipalit. Naman dito mamalit kay barato ra kaadyo nagabot na kuda ni silong kay mahal na. Kani guys, kuan man ni pagsagol sa skin dia lutuon pa ni siya. Mo ni gitawag na alaw. Pagsagol ko niyo kanang mahimo kay skin dia para lami ang skin dia mga ice cream. Tani nga kuskuson. Naman niya kanon guys kay kuan siya tamis naman pa kung maglang lagi ko kuan ni purami kaya matang ni purami makagulong nakauli na sila sa hospital sugod na pagbalik. Morning guys, ligo ta. Lagi pag-opera ni Purami, wala lagi presin mo na yung mga ikot-ikot sa lawa. Ilahi siya para. Ilahi mo sa prosesos doktor. Naman parehas tanan. Ako sa una kay gipang bandage man daghang tibuok lawas. Ako mo itong ipuntahan katong nagkuhan ni Magdala. Huwag dito ni procedure kay basin ko nung ba muliho ka na. Kana ko nung namay uban ko na muliho. Pero nung maigok ko niya sa mga gamit sa ano na sa kuhan. Kami pagawas gikan sa OR kay mura man wa may wan nakasanina raman lay para kung baan ko ba sa jang time kuya wala gina hospital balik ini kuya ini kinigawas naman sila dajon one good pinanglan man jud na 1 week sa obserbahan sa magod sa kasimana ako sa una 1 week ko obserbahan sa doktor sa Mingawas sa kasimana sila ko ganay magliho karon kinaguot ko gahapon pa ko naguot sa live mundoy sa minsan ko gito tuon din cuma kuan lang hindi talagang buhay kailangan lumaban sa buhay para kamot sa mga gusto sa buhay. Doon mo di gusto pero baka ka na na
Hindi nga itong kuan guys, ininit. Kinanglan mo na lugawon nato ng kuan guys sa laro. Para lami ang kalabasan sa atong kuan guys, sa skindi. Mo ni siya guys sa laro. Ato siya ni siya nga tunawon sa natin lutuon na ito sininit tubig. Hindi ko nakatanginimi pa ito maning hinga ni mag-skindi sila sumamag si Papa guys, itudluan na po nila. Wala man lingaw-lingaw niya itong mga problema guys. Nagpuno na tas kabalaka. May mga tao nga, grabe ka yung mga judge. Wala mas lakibaw kung si sitwasyon. Sabda na naman nato, ginoo na lang may bahala na ng mga tao, mga judgmental kadyo. Mga maritis pang dakot. Diyan na mawa ng maritis ang kinabuhi. Kanan niingan guys nga, wadyo kuno kuningan to ni Purami dito sa One Hospital. Kanas Purami guys, buta na kaadyo. Marami dyan ka masinabtanan. Kaya buwa kung ano sabot ra dyan na sa mga sitwasyon ko. Isa pa, haraming kaladyo. Mabiyahe mi, mapadong mi syudad, 5 ka oras sa kuan biyahe. I-mix na natin yung kuan guys sa sukan. Mga labtanan niya, bahala naman daw yung problema. Ako na kuningan to ni Purami nga nakadawat ko na kong dagang kwarta. Ang katong kwartahan ipada si sponsor naka kuan na budget na tos mga kinahanglan na nigiyan. Kami namin sa Cebu pero layo kayo. Nalagay sa Cebu pero layo man sa city guys. Ang gisa ka pigsoon nga way pakialam sa igsoon. Nalagi ni Cebu. Pero naman mis pinakatumoy nga si bukid man mi. Wa man mi syudad. Ngampo na laman ta guys para sa fast recovery ni Purami. May na lang ni pangimagas si Magas baka magsigig pamalit. Ang baligya ko. Ugnay mamalit, mamaligya ko. Ang avocado. Abang init pa parang. Grabe, kuan is kidi guys. Lami ni guys kay gisekretsyuhan. Okay, way huno-huno. Muna sekreto guys para kuan sa ini kagahi na may mo siyang ice ay mura nagmukaging na dili sa kuan. Hindi siya magtibog-tibog lang yung kanin. Kasi ito pinamutaran mo. Kasi ito nagpadaan mo 21,000. Ang mariti. Langan magkatanayan. Ganingan mag-sponsor nga di magkamin. Ang maingon ko guys. So, gikan sa sugar daddy. Nagpadaw 21 mil. Kwarta na magong uban guys. Di sila ganahan magpamensyon. Pero napayuban nga gustong-gusto sila i-mention. Pero kato si Janine, siya nga di siya gusto nga magpamensyon. Nag-importante lang makatabang si Jack. Eh. Magkuha na ta, magputos na. Ako kay ganahan kang magputos. Kuha tong panandok ka. Init pa man. Ay, yung taon. Balik dyan na, tatag-jis ang isa. Ito, kalamiya. Hindi ba? Jumbo. Hindi oh. Muna hindi. Yung skinit ang pagputok sa buhay na na. Awa, pareha na ba? Hiniris hindi guys, makabungog. Ito na ba, skin di ice. Charo, hindi mo na ni panghutojog kinaon. Marabing dasagin yung skin di. Nandiyan na nagtakos nga naman naman makataas. Wala naman nagkapin. Ako, ilayan ang dako ha, kaya ako nang dako. Sobrahan ng banda. Gigilid ng dako be, gilid ng dako be. Ay. Sumunod si Jawa, naglugpad man ni Jan. Tapos. Nawin ni sulod. Nanihuot. Hindi mo lang tag-skindi guys. Pawas mga problema ba? Pero ka ng problema, bisag ang saan dyan mo, naga dyan ang problema. Manang kita na lang may muli kayo sa problema. Para ang problema, may mong problema na ito. Lingaw-lingaw bang suroy-suroy, mag-ride-ride. Kaya makita kabiyo, ang problema, man. Pero naraga dyan na. Medyo di mo muli ka dyan. Kala miras kinabuhi pirming banta dyan. Kaya namantay, sus, mong si misyon. Agkas nagajigli, huwag sige tumantay. Mura nagajig-jibra.
Bitaw guys, kanang mga marites sa tingin buya tira nang pangampo nga mahimasmasan na sila. Nga gimo nang bugnoon, nga gimo nang sambunutan og sampalan ni maghimuhang imusmus di makasala ka. Imo na lang nang iyampo nga mahimasmasan nga di maadyo nila ni pangbuhat. Tawra po kung nila lang na makasasala po. Diba may taong perfect, tanan man ta makahimog sa muna tira na silang pangampo. Nagkanam naman ni kapotot. Diyan kuan. Kanam nagkaputo to. Nagkaputo to. Wala magtrabaho ka rin mo sige istorya. Na gyud. Tarangan ni mo ang trabaho. Ugag may pa niya itong plastic. Aram naghana na ni 200 na siguro ni dagko mo itong plastic. Pangkuan man itong plastic. Kana pa man sige mo pamalit og skin di kadalo tong 50 pesos. Matipid na ang binangin jo ang pampalit og skin din na 50 pesos kada adlaw. Urot na 100 pieces. Gamay na lang. 100 pieces ra din siguro ni. Diya guys, sumanamig putos. Paghahiyon na lang. Okay guys, naman ra dyan may putos sa kuan guys, sa mga skin di. Diyan nang ipakpakan nagkapajas diya. Bitos lian na ho ka ng suka. Tanta guys, naman siya kay kalang kuan. Kalang ka crunchy ba? Tamis pa dyan. Nakarat ko guys, nga sugod na pusturam yung laing hospital. Imbis kay nalipay na ko kay nakaulit na silang kanang buhol. Lain na pong problema sa mga pamilya. Grabe yung pagsubok ni Florami. Karong tuiga. Pagsubok namang tanan guys, grabe, gasunod-sunod. Sugod na ho, sugod ni Along Gabriel. Sugod ni Manangilin. Karon si Florami na pod. Grabe dyan guys. Magipasa namang pagsubok. Nga. Karon grabe lang problema ha. Kasi Florami nagsugod na pagbalik sa hospital, emergency siya kay ningot o kunog ijang dila nagahi ag ijang tiil. Grabe dyan nanggawang guys, so ajay kabutangan sa ang kagawang nga dawa. Grabe. Ginoo na naman gaji bahala. Naningan mo ang mga problema sa mga kinabuhi. Tabang naman mo gampo guys nga Johan ni Florami. Kay karon gaji kabutang sa kagulaw. Tangkalan na naman nila natin ang kagulaw. Kung di pa mapikuhan lang ang lawas. Diyon na TV, sabay dyan TV. Basta ako gahugot sa gahangdughan karong adlaw, grabe. Nga naman gadyan na, di madyan na tumalika dyan. Relate ka ko sa naitabo ni Florami. Nga na po ko sa una katong na-operahan ko, sigiyan, kuan pa to sigiyan. Papat katuig. Nagapo ko dadto, kaya na lagi pong first time po nga maladyo sa tuang anak, dagadag ka naganisgiyan dadto. Si Delton ramay luoy kaya pang ka baby months pa. Medyo gani katong ako sige yan dako na tuig na. Pero agang na narapod ni giyan pirmi. Mapud na ka maka mo nang karilit po ko sa debate ni Florami niya na lagi siya katong gatchat mi gahapon nagulay ko mi siyang Delton nang ginan ga adyo kagawang Delton kay di man to nila pasagdan, nagan man sila dito ng bantay. Pero di ka dyan na malika dyan guys, natang inahan. Mag-uagajid ta. Muna guys, tabang laman mugampo sa himpit sa kajuhan ni Florami. Kay karon gisugod na pa siya sa hospital. Lain na pong pagsubok guys sa mga pamilya. Tabang laman mo gampo guys, maluya laging Ginoo, mahuman ra lagi ning mga pagsubok ning dangop sa amuang kuan pamilya.
lampasan na lagi na, grabe pagsubok ni Purami karong tuiga, kay bawa ko nga malampasan na dyan na niya nga may Ginoo, kaya ako kaloy sa Ginoo nalampasan na po na guys, hagang mga kuan pagsubok nga ning kalitra pud ko nag tuo nga maingato pud ko nakaloy sa Ginoo karon adyo na ni karon grabe na pud na kuan panambot jamara to guys tabang laman mo kampo sa himpit sa kadyohan ni Purami kay karon sugod na po siya sa kuan hospital. Nandiyan kanyang salamat guys, maratong vlog karong adlaw. Kita na po ta sa sunod ng vlog. Bye bye.